karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Di makontrol ang pag-inom. Nahupugit si Mateo. Pero di haraman noon si Mon nga ni-assist niya. Sa ato pa, nahibaw ka nga naara si Mon. Yes. Unya nga na nawag pamangyog ka. Unsa gid imong tuyo? Kibaw mo day kang naaras Mon? Nanawag pagid lagi ka. Unsa ko ng pagkasulti ha, Jo? Kilain ni mo gisabot ang akong pagtawag. Nakuryoso ragog ko. Unsa na gud oras ha? Wag gyud ka kauna-una nga nakadisturbo ka? Kahilas na gud nimong manulti. Feeling asawa na gid ka, no? Kay asawa man bitaw ko. Unsa day ko? Bullshit ka. Sorry ha, pero katulgo na kay ko. Bye. Suka sa kong kulbaw eh. Nangaway kong Jessa. Nangaway ko niya. Lagot ko kito siya nako. Lagot ko kito siya karon. Pero, pahala to siya eh. Matuog na ko. Ako pa din i-silent ang phone ni Mateo kay tingalig manawag patug-usap. Swerte ka do, kay natog nako pag-abot nimo. Maduklan tag yun unta ka. Ayaw na nalit ko kasabi, Lola. Wa mo gani ko kasabi ni Jo. Si Jo man to, lahi man ko. Sundo gagod si Jo, Lola. Padukol man tingali ka. Lugaw. Ah, Hay! Musamot og gara ning tawhan na Jo. Luto-luto pa yung kaglugaw para niya. Okay ra na lang eh. suya lang ka, Lola. Dadara gud ang akong songko dire-dire kay puspusan ko ni tawhan na. Uy. Lola, joke na gani. Ikaw ba? Joke ba? Ambe nga akong songko dire! Uy. Sorry, gid ha. Nakakumitang gud ko to gabi igod. Way problema eh. Ansa man laban pa imong Medyo. Sa ato pa, di na lang gyud ka mo report sa opisina. Di na gid. Ako na tong na-inform si Mon. Wa day labot si Mon ato nga meeting? Wa. Si Jessa ra. Nanawag man sa nimo. Sorry nga, ako'y nakatubag ha. Unsa may tuyo? Nganong nanawag man siya? Nag-check lang ko no kung nauli ra kag tarong. Iyasa kong gipahibaw nga kamoy nagkuyog sa dinner meeting. Para gig utok bayana eh. Mangita ng samok. Ako masad siyang giaway. Ha? Tinawag daw man. Nangaway ka? Uy, giwan sa mga pag-away. Sulti ikaw, mahal. Maura na ito. Pero okay na sa to. Unsaon din ako pag-away? Pinalulatin dinggod. Muna dinuod nga pangaway ka ng style ni Lola. Kalain sad. Na, may nabaya ka nimong pagkatog. Makuratan kay nga tuon ako pag-away. Bitaw. Okay na itong imong gibuhat, mahal. Very good na to. Swabe lang ba? Pero bugat ang igo. Labing siguro wag ito makatuog bayana. After lunch na may report bro. Unya, gisapot pa yun. Mau ba? Mao yun. Kay gitiwasan din ni Chu. Abi na ako kuan. Ako ra iyang gisaputan. Kay wa madayon ang iyang giplano. Wa ninyo magamit ang iyang gibuk nga kwarto. So, unsa na bro? Sakto gid ang akong gisulti, ha? Di gid siya angay kumpiyansahan. Oo. Mabitaw nga bilib kay ko nimo.
Kay mo madayon nga na pangandaman ang iyang strategy. Wa magsilbi, uy. Wa mungid ko'y kumpiyansa ng bayhana, bro. Bisan pila pa ka milyon ang iyang nada karon sa kompanya. Wa ra gid gihapon ko'y kumpiyansa niya. Kay bawo ko nga luyo aning tanan nga iya kunuhay concern sa company. Naagyod ang iya tuyo nga pag-target nako. Gwapo ra sa kay ka, bro, oy. Maglisod gig pangita si Jessa og ipuli nimo. Yabang ka, bro. Uy, noon sa man kasi makagpanghawak sa akong kamot. Sige, sa lips na lang nimo. Tarong di ba? Natas publiko eh. Nganong day? Tarong nga, sumbagon di ka yun. Di. So, wayan sumbagon bagid ko nimo, be? Oh. Uy, Ka-cute Cute. sa bata, uy. kag may bikig tunog. Lagi. Jo, humana itong pamalit. Diretso to sa kondo, ha? Sa kondo? Sa kondo lang ta para way disturbo. Ha? Ayo sa kondo kiwa si Lola. Maghimot ang mas cute pa ito nga baby. Yabag ay. Kondo na una ta na. Balik lang niya ta din small ni Kauman. Thank you. Grabe kay ka. Ikay grabe. Imo kong kiluya. Ako di ay. Ikaw ramang gani. Nagmahay ka? Tanawa tas nagbugtok, bi? Ayaw ba? Jo, Mm. thank you. Nga naman. Thank you. Tungod di mo, akong napamatudan nga laki gaday ko. Ha? Kasi tinuod lang, karong pagid ko mo feel o ingon inisaw sa kababae. Sawa pa ka, di mo gid ko ma-attract og babae, bisan unsa pa nakagwapa. Bisan unsa pa naka-sexy. Di gid ko ma-turn on. Pero nimo, like ginawa na feel. Dili gidi ka tinuod nga laki. Huh? Kay dili man ako ang typical nga babae. Basig lalaki sa gidi mo pananaw na ako. Unsa? Ikaw ha? Imo gitong gihagit ha? Di day tinuod nga lalaki ha? Uy! Matayon sa ba? Mat. Mat. Di tinuod nga lalaki. Tinuod lagi. Tinuod good. Sa madyo, wapay nagtikaw-tikaw jo. La? Hapit na, Lola. Aw. Wa lagi ko kasabot. Nangutana na si Lola kung buntis na ba ka? Wa pa man la. Uy, ayaw na ninyong langay-langaya. Uy, kay nagpaabot na rabag yung kuana. Kadibanding basad ni mo, Lola. Oh, kay unsa man di ay. Ya unsa man nagkugi ka Mateo? Yeah, nagkugig kay ko, Lola. Aw lagi. Nangutana ba si Jo? Oy. Oy, Ginoo ko. Tubig oy. Dali ang Nasukitan na lang tubig. Abi mo na kung si Lola ra ang kulit kayo? O trom sa day ka, bro? Ang sige man sa kag paghambog. Nga inyo lang giprocess ang umabot na akong inaanak. Sige sa kog follow up. Sige lang, huwat lagwad. Moabot ra lagi na. Pues dali ka excited ako nga mahimong ninong. Ayaw lang lagi pag-apura, bro. Moabot ra lagi na. Okay. As kag di makaanak si Joe, bro, no? Di ko mo to, oy. So, dili mabdos si Joe? May paglaong pagyud lagi di ay ko? Doon na pa! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya
sipyata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!